Sos may bungkag kaninyong tanan kakalmado na dayta diri karon sa merkado upon nakasulay na ba mo og kaon sa ingon ani nga klaseng street food sama sa kong gikaon karon? O di ara o, lami kayo ni. Lami pa ni sa imong uyab. Karon diri sa merkado upon street food, niagi ta diri sa kaging og gikingkong og gikingkang kukungkong. O diri daghan kayong kapilian sama sa mga saging, sinina sa inyong ipangita. Wa diri wa dito pero naaya pa diri. Sapatos pa imuha kini og adidi daghan kay klase depende sa may klase. Prutas sama sa inyong ipangita, pinya nagihapon. Og sa kining dapita mga kalmado, nangita ditag kanang mga ukay-ukay no kay namasinta basin day mo kayan ni ato taon sabihan ni wala ka ana-ana oy tag 100 ra gihapon ang ilahang sapatos sandal pagkasuway panuway mo ang nahimutang kini sa loyo sa Fishport sa merkado sana all virgin 150 na lang ang ilahang sapatos ug sandal. Kining tanan na ko ang gipangita sa merkado og kining nakita-an gyapon ako og nangita ta og isda diri para sa tuwang obligasyong buhionon. Napilian ka kalmado kay nindot siya color 5 colors. Ibis man ni ang tawag diri sa amo pero ambot lang ka unsay tawag sa inyo. Sa dihang dapita ato na silang gipahimutang sama sa imuhang uyab nga nakahimutang na karon nga ikaw wala pa. Sana all. Ug mo dinhi karon ka kalmado ato anang gipahimutang. May pasala nahimutang kita wa pagyapon nahimutang. Ug diha nagdakpanay na silang dapita diha mga kalmado. Naol nagdakpanay. Lima na sila ka color. Muna akong gipili kay nakauyon ko. Thank you for watching.